Maayong adlaw mga bata, karong adlawa atong hisgutan ang komunidad. So, ang komunidad naglangkob og mga pamilya o mga tawo, sila mamahimong nga adunay magkapareho o magkalahi-lahi nga buluhaton, kultura o pagtuo. So, ang komunidad aduna say nagkalain-lain nga bahin nga makatabang sa pagpalambo sa atong komunidad. Sa tanang kabahin sa komunidad, ang pamilya ang pinaka gamyan. So sa ato diri sa tubangan, adun na kitay labway sa usa ka example sa komunidad. Kini nga labway adunay simbahan, merkado, ospital, barangay hall, mga parke or park, mga tindahan, balay ug mga eskwelahan. So parang yung mga bata, gikatabang ani nga mga parte sa komunidad. So sa atong activity karon, atong buhaton isulat nato sa papel ang mga importansya sa mga parte sa komunidad. So aduna lang ako gisulat nga 8 ka buok parte sa komunidad nga inyohang isulat kung unsa ang importansya niini sa atong komunidad. So sa inyong buluhaton karon, tagaan ko lamang kamo og mga 10 ka minutos aron pagtubag o pagsulat sa mga importansya sa mga parte sa komunidad. Mga bata, nahuman na inyong 10 ka minutos. Palihog ko pasa sa inyong mga papel diri sa atubangan. Napasa na ba ang tanang mga papel, mga bata? Okay, salamat. So karon, ang atong buhaton, ato na susihon ko ang inyong mga tubag kay sakto ba. Ang makahatag sa ilang tubag o ilang mga opinion mahitungod sa nagkalain-laing parte sa komunidad, tagaan ko 20 points para sa atong oral karong adlaw. So atong sugdan sa eskwelahan. Mga bata, unsa may importansya sa eskwelahan sa atong komunidad? Kasi ginahan mo tubag? Maris? Parihog ko? Barog? So, sakto si Maris, no, mga bata? Ingon si Maris nga ang eskwelahan mao ang lugar kung asa ta magkat-on. Parihan ninyo na mo diri sa eskwelahan karon aron makakat-on mo sa mga butang nga ang inyong makatunan. So, ang eskwelahan mao ang lugar kung asa ang mga bata o bisan kinsa kanato makakat-on sa mga nagkalain-laing butang na angay natong mahibawaan o makatunan aron sa so ang eskwelahan mao ang lugar kung asa ang mga bata o bisan kinsa kanato makakat-on sa mga nagkalain-laing butang nga angay natong mahibawan or makatunan aron mabuhi or makasurvive sa atong pang-adlaw-adlaw na kinabuhi. Sunod mao ang simbahan. Kasi ginahan makatubag mga bata. Diyan, palihog ko. Barog. Para nimo unsa man ang importansya sa simbahan sa atong komunidad? Sakto ba si John, mga bata? Ingon si John nga, ang simbahan kung asa ta manimba kada Domingo o mag-ampo. Sakto si John. Sunod, ang balay. Unsa man ang balay sa atong komunidad, mga bata? Kasi ginahan ito ba? Angel? Palihog ko? Sakto sa Angel, no? Ang balay kung asa ta nagpuyo o hindi palambo ang atong mga pamilya. Sunod, mga bata, mao ang hospital. Unsa may importansya sa hospital, mga bata? Kasi ginahang answer? Sakto. Ang hospital, mao ang lugar kung asta magpatambal kung aduna kita yung mga sakit or mga ipambati sa atong mga kalawasan.
Sunod mo ang merkado. Unsa man ang merkado ng mga bata? Yan. Maris? Ayaw sa mga mga kaya mo nang sunod ba mga bata ang merkado? Yung sa may ganahan mo, hapag silang opinion. Angel? Sakto si Angel, no? Ang merkado, mao ang lugar kung asa ta mamalit sa atong mga pinahanglan sa atong pang-adlaw-adlaw. Sunod nga, parte sa komunidad mo ang barangay hall. So, unsa man, kisa ginahan mo hatag silang opinion? Kisa ginahan? Sunod. Michelle? Sakto si Michelle, no? Ang barangay hall maong lugar kung diin na tumakita ang mga tao nga nagdumala sa atong mga barangay. Sakto si Michelle, no? Ang barangay hall mao ni ang lugar kung diin nato makita ang mga tao na nagdumala sa atong mga barangay. Sunod, health centers. Talihog po, Patrick. So, ang health center mao ni ang lugar kung asa ta makakuha ang mga libreng tambal, kung asa na mahitabo ang mga libreng bakuna sa mga bata ug usahay aduna sa kini mga projects sama sa mga feeding program para sa mga bata sa atong barangay. Sunod ug last, mao ang playground. Vince, parihog ko. Sakto sila, no? Ang playground, mao ni ang lugar kung asa ang mga bata maglingaw-lingaw o magduwa-duwa. So, sa tanang na nakatubag o nakahatag sila mga opinion karon, aduna sila ay tag 20 points para sa atong oral karong adlaw. Daghan kay salamat sa inyong partisipasyon, mga bata. Ug karon aton nang hibaw-an ang mga nakalain-laing parte sa komunidad ug ang mga importansya ni inaot mga bata nga kamo naminaw sa atong leksyon karon ug mahinumduman ninyo ang mga nakalain-laing parte sa atong komunidad ug ang mga importansya ni ini. Daghang salamat mga bata ug maayong adlaw.